Yes! Salamat gid taon kay naapil kog treasury sa among eskwelahan. Asa man ni bata agalaag? Nata ko sugo. Wa na may manong nagkaron. Kining anak ka ni maglaglaag pagid. Asa ka ni siya? Abot na gid ko taon ay. Gikan ko meeting sa eskwelahan. Karon pa ko kasuway treasurer ba? May gani, na-vote na ko. Kanang na may nominate na ko nya. Kanang kami rabiya panominaton riya nya. Salamat jud. First time gid ko ni. Nicole! Nicole! Asa naman siya? Nicole! Uy! Si Papa man nung nagtawag. Oh! Ay! Adtoon sa nako, Biki. Basta nato siya sugo nako. Oh! Unsa man pa? Nicole! Nicole! Oh! Unsa man pa? Oh! May kinaana ka! Palitog ka dito ka! Palitog bugas ito sa pikas tindahan! Pikas tindahan? Ikaw ha! Nama kay kwarta no? Oh! Nako'y kwarta pa. O ka, bisag ko sa kilo lang! Palitog bugas ito sa pikas tindahan ha! Oh! Sige, sige pa. Lah! Unsa tong gingon ni Papa? Pikas tindahan? Ay! Trayan ako, be! Adtoon na nako. A few moments later. Sus! Kapuyan ako, ay! Naman gid ko kagitag pikas tindahan diri? Asa man gid na ba? Ang gingon ni Papa sa pikas tindahan ko no. Unya wala man ko kagitag pikas na tindahan. Nadugay na lang ko. Ah, doon ako sa Papa, pi. Papa! Oh, asa man ang bugas ron? May problema pa. Wala may pikas na dindahan. Bisag asa ko tuyukon pa ko ning kaning balaya diri. Wala man ko kakitag pikas na tindahan. Wala, oy, pagkatuy-tuy biyanin mo. Ay,